man ta. Ay, wala uy. Ligo man mimik-mik ka lang mama. Sige ra baka dug kada gabi eh. Ani mao na ka na nakaihi ka. Nakaihi lala among lang mik-mik. Wasa. Lagi. Sus ni. Ay samba oy. Mo kang giunsal, ligo man ka. Ay wala oy. What's up? What? Wala oy. Mek. Ligo ta, ligo. Ay, medyo pata mahuman, Mek. Mek. Pata na human. Dali sa. What's up? Dili. Ang ikog, oh. Ay, sa kadali, Mek. Kadali sa. Ito na. Ay, lukay, hagsi. Dakpan mo ko yung dagan. Dakpan eh. Dakpan ka ni dagan. Ako baho na. Baho na ba? Ay, nakaibaho na na yung mga itong gitakong dahil na ba? Na ba? Tagay pagkaon ba? Dapat ba? Baliktad doon ba? Ha? Dali ah. Dali ah. Lidagan ang usa guys, lidagan. Asa ra to? Kuan ani? Nadakpan ni mo? Ha? Pare. Dali. Marok kayo. What's Awa? What's up? Tama niya. Yate. Sa. Ligo man. Ay, nabig ka di sa ganahan. Di sa ganahan. Labaw ka ni, talawan ka tunig tubig. Kaya malan sa man sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Talawan ka ni tubig. Labaw ka ni limit. Ni maho na ka, uy. Mahok bakang bakba. Bede rin. Dali. Take shampoo, bis. Dali. Di, no, ni mo dadakpit. Ito. Paglingin niya. Di pagkuhan niya dyan. Pagsiya na kayo sa mikmek. Ang mga ganyan. Ay, dagan ng buwa. Ay, ba, naman kayo. Nabasa na. Bigyo pa dakop. Oh, di, Boy. Coronel man siya. Kaya diya magbuka. Puno siya. Kailangan magbuka ito. Mau na mong luso. Mau na mong kuan ka ng yuta. Ay! Ay, saba. Ligo ka. Oh. Ay! Ayaw, gara! Maloo ka. Dili lagi sa ganahan, anak. Sinayag! Ispot ng kabib, sinayag! Murag nakakabi ako rin, Bebs! Ako rin!
kagiaway, nga mama kagiaway. What's up? Wa ka na human. What's up? Nakaulayas. Mana? What to ka sa kwarto ni? Oh, sulit dito. Tuwa na pa doon. Uy. Ay. Nasigdanan. Ah. Ay! Bir, kuanay kon. Kuanay katong nay hinubuan ni anami. Palawan ka kag kuan ha. Ay! Gawas. Di na lagi, mana makagligo. Ay, ginoo ko ni mga alagaa. Ay, yung pamunalan.